Dito sa pikas nako nga tanuman. Nga dunay daghang mga birds. Bird. Tanuman ta ron. Limpyo. Bird. Lantaw sa talantaw, libre nga lantaw sa tanom. Libre. Libre lantaw. This is my area, plants area. Lapok. Okay na akong tanom. Wapa na kaayo. Libreng lantaw. Ang saganahan mo tanaw, libre nga lantaw. Saganahan lang mo tanaw. Sa tanom, adi kikog tanom. Diri ko sulusan na siya, hala. Libgus. Hala. Libgus oh. Ano lagi libgus? Libgus lagi ni. Libgus. Libgus na siya. Libgus. Nalagana. Hana gud sa libgus. Uhong. Libreng uhong sa bukid. Libreng uhong sa bukid. Ano nakakuha na kong uhong. So karon time ron sa pananom na pod, pananom. Ako ning galion kay napakudaghan trabaho. Daghan pagtrabaho, mananom na pod ko. Sorry. Libreng lantaw. Libre nga lantaw.